Hi, may hapon. This is negosyanting Pinay. Mo pa'y pag-abot ikan sa merkado. Dan ako karon sa akong room. Anya, medyo haggard king dagway ni negosyanting Pinay. Pero, na ako'y challenge sa akong kaugalingon. Kay, si negosyanting Pinay na may dark spot. May dark spot. There's sa may cheekbone, side sa akong face. Then, nagisugyot ang akong friend nga suki na ko sa Indian Mingo sa ma-uplag. Tapos, nice kay ang face. So, nangutan ako kung sa imong views. Ingon siya nga, kuan ate, kanang hiyang-hiyang rabate, ano siya, hiyang-hiyang rabaang kaning cosmetics, ana siya. Inko, pero siguro hiyang ka. Incho, akong siyang gipangutana, makawala ba na siya dark spot? Kay, nanarabay dark spot ang ako ang dagway. Ingon siya nga, uti kay, daghan man pod an nakakuan, naka-testing na nga nindot daw. So, this is premium exfoliating, ang sabani toner. Nasa premium exfoliating toner, may night serum, premium exfoliating night cream, and then naapod siya nasa siya sunblock is SPF 45, premium exfoliating sunblock SPF 45. Then, ako siyang itry. Iyang product is under by Perfect Skin. So, Perfect Skin daw. So, let's see. O mag-work basad sa akong face. Then, naapod siya premium exfoliating Revitalef. Gamay siya. So, ang paggamit niya, then, nani siya soft. Ang soap ni is giuse na nako to na sa ako ang pink yapon ang color. Bali one set siya nasa soft ani. Na soap ani. Then paghuman manghilamos, and then the toner, and then the sunblock if maglakaw ka ngadto sa gawas, like madto ko sa bagsakan sa mong tindahan. And then pagka hapon inig uli sa makaron or mag half bath ba, magamit na sa gatong sabon, dayon gamitan din mag toner pagkahuman kay gabi iman before bedtime, before you going to bed, kinahanglan na kay night cream serum. Then mo daw na siya gamiton, mo ni direksyon niya. Pag mahuman na kaani, then makuani mo nga ang imong face mga 3 days daw, murag na ay mag-exfoliate ka ng murag na ma-lighten siya, dayon kuan ka ng tawag ani. Aya din ko no applyan aning giingon nila nga premium exfoliating Revitalef, sa tawag ani, serum, abutok serum. So, si negosyanting Pinay lugos nakakita mo daw ni dayon challenge na ko sa kong kaugalingon nga mahuman na po ni gamit apil tong sabon kaning one set ani niya. Try na ko mag-workout sa akong face, and then if ever mag-workout siya, so ako na mag-advertise ani ngadto sa akong mga, I'm a business woman, negosyanting Pinay. Pag mag-workout siya sa ako, meaning pwedeng mag-workout po sa uban ng mga kababaihan, di ba? So ako siyang itry in my own kay para nasad ko'y ikapakita, no? Nga tinuod siya, nga nindot siya, inana. Then ako siyang itry, so karon manghilamos usa ko kay para matry na ko, hapon naman para ako asyang
i-apply. Bali, 2 days din ako siya nga gamit. Tanaw na ko og asa inigkuan mo, tingling siya. Kanang mura bito siya na ay murag di siya hapdi. Mura lang siya na ay murag mamaak-paak. Murag may something nga imong face na kay ma-feel. Ana lang. Pero okay man siya. Pero tan-aon pa na to ang workout niya sa kuan. Kay gusto na ko tangtangon ang diri nga side nga na ay dark spot. And then pod sa kilid. Ana. Para pag mag-vlog si negosyanting Pinay, and also in my forehead there's something tanawa sa negosyanting Pinay, walang ka-lipstick pure dagway gid na siya. So kinahanglan nako siya tan-awon, ma-observe ug mag-workout. Kay kung mag-work siya sa ako, meaning mag-work pa dito sa uban. So ako siyang tryan. Challenge nako within 1 week or 2 weeks ba nako kaning use. Try nako og unsa ang result. Kay pag unsa ang result, kung maayo gid siya, meaning pwede sad nako ni siya sulti sa uban para pod ang uban maparehasad nako ang katong mga problema sa mga dark spot. Kinahanglan tangtangon kay lain man siya tan-awon, di ba? Pero di lang ta malimot nga mag-use jug sunblock. Anyway, naman siya sunblock nga 45 SPF. Dayon, dili lang sad nga nagsaligta nga nay sunblock ug dili kinahanglan gid nato siya nga kabiran. Magpayong baka ta kung adto ta sa init. Dili lang pod kay pasagdanan lang gid nato atong naw nga idangdang na lang gid sa init, di ba? Ana para perminti ang atong looks nga bisan pa man sa kapit o sa panahon sa kabisi sa panginabuhi, pero presentable gihapon ta. Presentable to tan-awon sa tao. Labi na nako kay kikinahanglan nako kay matubang kog mga tao kay kani negosyante kita bisan kinsa nga tao ang pwede natong atubang. So try nako, then ang result ani i-reveal nako ninyo og okay na siya kay 2 days pa nako nga gamit karon. Then shout out ko sa pobreng probinsyana, and then sa prinsesa mo lang corona, og sa tanan pod nga kanang nag-subscribe nga niabot yung 1,000 plus. Palihog pug ko og kanang subscribe sa ni prinsesang walang corona og ni negosyante negosyante kanang pobreng probinsyana. Grabe ning diretso lang, no edit makita gid ang sayop sa mga igipang sulti kay actual gid na siya. Dayon maora siguro sa to, then i-reveal lang nako ninyo next og unsa man gani result sa ako ang pag-observe sa ani nga Pa Gwapa. Kay kung mahamis gid siya mawa ang dark spot, so ako sa ning i-recommend sa inyo, di ba? Sige. Bye-bye for now. This is Negosyanting Pinay. Huwag may hapon ninyong tanan. Anyway, by the way, please subscribe Negosyanting Pinay. Don't forget to click the red color, to subscribe, and click the bell button and select all para updated ka sa tanan nga uploads ni Negosyanting Pinay nga videos. And this is for now, and bye bye. Remember, God is good all the time. Whatever it is that we have encountered in our everyday life, you just remember, or we just remember that God is good all the time. God is good. Bye bye.